Balsamo Sursurando. Umwara kaon, inang itay. Tainak man agbirok iti pagsayaatan. Ijay! Kompormiditan ati maturturong kaw, inang. Basta da pagsayaatan. Sige. Ang sa nga gasot mo mga raon. Ay, awan 50 pesos lato kwartak ditaw. Ura yan Ano sa konta 50? Anyat gatangan nyo aya. Gumatangak man iti sup-sup ko. Ha? Sup-sup nga. Ay ka sup-sup Basta sup-sup. Amo kaon. Soft drink. Ha? Wan balsamo. Nalaing ka talaga Amom de sup-sup ako na. Wen tano uminom kayo iti soft drink. Ket ada estrona. Ket sup-supin yaw. Nalaing nga talaga dahil nga anak ko. Very good na talaga. Nan, yung mong arudan, tay 50. Inak gumatang iti tabakok. Tiyan mo ni balsamo, soft drink ti katangag. Ngam di nalam mo at tabako gayam. Tiyan mo na, insardang konti, ag sup-sup iti tabako. Awan day day nga anak ko, naglaka mamatpatay. Kartingak pa iti magna. Makasususupakon. Ray, itay, paparap. Di taman istor, oto. Apay aya di mo sa rin sa sinilas mo. Bit amlatan. Ay ang sinilas ka. Tamno daw sar na rin sa sinilas. Apay pakibiyangam amin mo sika oto. Jak nga rod kaya tamapudpud to step in ko. Mano atawon na daytoyin nga step in ko. Ngam barbaro pa lang. Gimat gatang kapay lang aron. No di mo mutusaran. Saan ko ginatang dayto nga step in? In regalo da di Independence Day. Aya, Independence Day. Saan nga di All Saints Day aya? Saan? Ay, saan gayam nga Independence Day? Ha? Ide, World War II. Yeah. Sige, tama ba na ko? Ay, madamdama itay. Hagis istoryata pa ya. Anyat pag-istoryan, tamot. Ituloy ta ka din tayo sana natuloy kasarta. Ha? Awan mo nwang kan baka? Masapol pala day tabak-baka kanunwang ayaman. Kasta mo kami kayat ni Balsamo nga anak mo. Pat mo day jay uto. Basta, manyak pa'y. Kayat ko pa siyang papasabaraw. Diyak pa'y na inyaw. Di ta ka man langan. Awang pa'y ganas mo't kang ka. Uto. Hala kayo, inaitay. Di mo pinaritan na kayo ni Tata Balsamo agtabakaw. Wan, iliblibas ko lang. Udit. Hala kayo, inaitay. Ungtan na kayo, ano mamuan ni Tata Balsamo kasi nublan nyo tibisyo yaw. Matulamin. Ungtan na ano mamuan na. Ngamilimlimad ko nga raw. Di nan rumamuan. Udit. Inaitay? May sabuti man kidi nga harak dita, Odette. Ha? Aginom kayaw? Wan, ang di mo ibagbagakan ni Balsamo Ung tanak dayday. Sapay nagdakkel ti busis na dayday nga anak ka. Kasla busis ti kapre. Nang runa no makaungag. Anya? Uray arasaas na ka nagpigsa. Sana makasaw dayday ti nakapsaw. Jakman na mo ti dayday nga anak ka. Nadadaal sa mo tayo volume ti busis na. Nalustred siya. Iso di na makontrol. Ha? Unay kayo matanina itay. Ay kagagangay na ata lalaki kag nga raw. Mo? Apay ngay si ka, Odette. Naingpis mo ta busis mo. Agpalpal si Trupal. Ha? Alat, ikan na ko ni Tiarak. Tapar dasak ngay naman. Arum obat.
tapno di nak makita ni Balsamo. Umayak man nagtugtugaw dito sangot ipagtagilakwam itinatangken prutas. Duna, Ay kuwan na, Tata Balsamo. awan lat amo mapagsidlainan. Duna. Ha? Sideline? Ne, andan sa ka permanente trabaho yun na. Tapos sideline kayo ba? Apay, masapul ay nga da permanente at trabaho. Saka makasao iti sideline. Ha? Kasla silang mga minadanggan, Tata. Ang kaya't yati sideline. Wan man, tanay, awan mo't pag sideline na rin. No kaya't yun dito'y kayon. Ha? Dito'y pagtagilakwak itinatnatanggan protasta. Agayab kayo iti customer. Ha? Agayab lang. Agayab akan mangisupot mo tan iti katangan ti customer. Ha? Ay kituna. Mabalay duna. Kayat ko na ita. Saan ang mabanlog ti bagay? Adaw ti mga ayab kanyak ng konstruksyon. Ho? Mabanlog ti bagay? Ay, apag iso nga raw. Nalakat aramidan niyaw. Agayab kay lang iti customer. Sige duna. Kayat ko na ita. Ito yan! Presko anatang! Presko a prutas! Kapapit launay, kakabsat! Dito yan, kakabsat! Gumatang kayon! Tata! Uray di kay agayab na wan tao. Mabanog kayo la pumanukaw. Urayan nyo ang anda lumabas sa tao sa kay agayab. Ha? Ay, kunak ano, tuloy-tuloy ti panagpukaw-kaw. Duna! Maluman, Tata. Agawid kayo ang tayong kay aginanan. Dahil titangdan niyaw. Ay, agyamanak, balasang kaw. At dan erimit kaw, kiniinang itay. Yak nakanagas iti sidaan. Ta nakasiramot amin ng store. Nalipatak mo tigimatang itinatang iti nagsaylainak, inang itay. Di ka madanagan. Don't worry. Ha? Be happy. Nagtuno akong ititarong asidata. Isaw-saw tayo iti bugong kan kamatis. Aya, ay, nabanugak ang nagriyaw-riyaw Mabisinak pa'y kideng. Come on, Balsamo. Ah. Let's eat. Intra mga nun. Mayan ti pordiyam nga. Di mo pa enremit. Adaw, inang itay. Ngamno aday pagatang yaw. Siyak, tibaw ninyaw. Tapno saan kayo ang mabanaw, ang mapangumatang? Sakon. Nagaguta ka magmag na exercise kon, you know. Sige, inang itay. Mangantay nga runay. Mabisi na kaw. Sige nga, Rod. Anak ko. Yawat mo man tayo stipend ko dita. Agi-step in kayaw. Kit ada kayo mitlaang dito'y unag tikalapaw. Inang itay. Ay na, kasla di ka manayruam kanyak mat. May mayat di yung nagapag-stip inak. Tapnusan na marugitan. Kan mapudpod tayo stip in ko. Aniya? Ay, utaw, yung kamang gumatang iti sup-sup kan arak ta. Ha? Ay, awan kwarta. Itay. Ilibre ka nga, Rod. Alan na. Apay, ada kwarta. Ada. Ako fa. Ha? Alan, yung gumatang ta. Agsang uta mga agsyat. Nuagungat nga ni Balsabaw. Kadi tayo bakbakita. Agsyat ta dito balay mo. Sige. Mabitla nga raw, itay. Tagdigusak. Aya, mapangkala di tayo story, di ko sampalan. Ay, katwan na. Sa kababay si gumatang nung naang daw ti tao. Tata Balsamo, kaya't mo kano teg extra nga dispatcher? Ha? Ay, una. Kaanaw. Tinasayat, kasaritam ni Dani a driver. Iso teg sapsapol iti dispatcher, tata. Nagawid sa kano nga mintay dispatcher iti paradaan. Ay, sige. Tamapanak kayo balay da. Hadaman sideline ko, nukas ka sanaw. Bagay yun, tagbalin na dispatcher. Tanapig sa tibusis yaw, tata. Kanabukay. Talupay, mapanag. Dito, ti sumarunaw kakabsat. Dito, ti pagluganan yaw. Talupay. Balsa mo,
Nay, inang itay. Anay, Apay nga imbay kayo dito para daan. umayak man dumawat iti kwartam ta. Agpatsikapak. Nakipatsikap na matak. Nagrabe mati ko narapnan. Agsakipayan. Anay. Anya, Anay. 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 ay mabidlaang nga raw inang itay. Tala akong tiswildaw ng disdispatsan. Aguray, be! Mapanan sa manahin, itay. Intag pakulot. Ha? Hawan kwarta? Ilibre ka. Adatay inutang ko. Kantay swildo ni balsamo. Kano ako itay? Kadi tayo magbaga. Sikrita. Ano makapakulot ta. Inda man na nagsatiti sagay sa abuti. Hawan kwarta mo na? Uray di umutang ta. Ha? Ay, hawan pagbayad ta, itay. Basta umutang ta. Pero yun. Ang awitan, itay. Makanururong akaw. Ay, wan, otro, agam, yak makapag na, awitan na ka. Nabasa ka. Yak makawin. Ubanak, toto, yak kabalante, magna. Ay, nadagsin ka, itay. May siya, Ah, agsangitak man, agriawak man, agwalaak man, o di nakabaan. aya. Alan, ubanak. Ay, Mamala, umay ka karunan. Alan, mayat. Sige, agawit tan, oto. Ala, babrakdak sa ka. Itay. Kabalam day ta. Yawid na ko ni Jay. Balay mo. Diyan kaya tiya gawid ta. Ang mga nung tanak Jay anak ko. Aya, ay saus, ay sana. Maray, itay. Agawin ka. Mandak nga raw. Ide balay mo ti pagawid na. Aya, ay nasanggan sa ulo. Mabakbak sana. Anay! Anay! Apay nga. Imbaltog na matan. Manyak ko na lang karunan. Kung may pilin mo. Di na ka manlangan. Ay! Di nakpanawan na rin! Otaw! Ay! Otraw ka! Otaw! Otaw! Gak-gak! Ay, tatamal sa mau. Inyawid ko ni Naitay. Tanay, naiwara mo ti kalsadan. Ang mga numatalan. Ha? Abay, anyat napasamag kiniinang kaw. Nabarbar tagtata. Anya? Singay, ipaidakon dito ipapagyaw, tata. Sige, baraw. Ay, agyaman na ka. Tangay adak mo dito yang tata. Singirek mo tindag iti utang yaw. Agporsisak iti lakaw. Ha? Anya nga utang? Adaya utang mikin ka. Ada tata, nagataw. Kung naman ni nanay, tingay baw nyo kanong umutang. Anya? Ay, saan mo? Saan, baraw? Hala, nagadwa tabako kinarak tinututang na kanyak. Ay, pare buwalsa mo. Umayak man matag singir. Ha? Nay, anyat singirim ngay mag. Busang. Diya inututang nena na ete. Imutang ete kas kanyak. Nagsubli-subli nga imututang kanyak. Kuna namat nga binaon mo. Imbuon mo kano nga umutang. Anya? Ay, saan na puno na ita? Busang. Jak imbabaw ni inang ko nga itay.
nagsakit ti bagbagik. Nasayaat ta nakariing kayaw, inang itay. Apay daytoy alistaan. Listaan, tay. Kitaan yaw. Inlistada amin ditaw, dagiti utang yaw. Nagano ti utang yaw. Katsyak ti imbaga yung agbayad. Ay, Nangus-usaran nyo iti inututang yo akwarta. Inang itay. Ken pati arak ken tabakaw. Nagadaw ti utang yaw. ay, ikwa. Apay ngay utang kayaw kunak. Nagdadakkel man ang dagiti matanan. Agungat matan dayto yan. Sino ka? Adewan na. Ha? Di naksagitan. Ba? Masika ka na. Ha? Inang itay? Bang! Aglamang kayo. Umayo na giti. Karaban. Oh my God. Aglamang kayo. Ha? Dak kayat ti maungtan. Dak kayat ti masirmunan. Iso nga gimbabag ti taklatan. Ikatak ti pardak. Tagtaray-tarayak. Sana balit na damot to daklapantik. Atita. Rumwara kon. Inang itay? Papanan yaw? Bebe. Tumaraya ka. Inang itay? Agpalda kayaw! Inang itay! Malmayatan ti kasya nga ramidok. Tapno din akong tandanak ka. Gapwiti kinado ti utang ka. Di kayo masidir kanya. Barsakan kayo iti bato. Makita yun na. Ala, inay tay, di ka agdangran Andiyan mapaspasamak ka na kayong ngay. Pumanaw kayo dito kunak. Awan utang ko kada kaya. Awan. Saus, ay di ka agbarsa ka, inay tay. Panawan dak nga rugdakan. Ibagayo ka ni Barsama. Dadak dito nga wala. Darasan niya. Barsabaw, hinkakitaan ni inang mo itay. Hinrakad daya po ti bangga. Anya? Apay nga inrakid na ni inang kaw? Tataot-taw? Hagdangaran nga main. Bumarsak. Iso nga hinrakad na. Anya? Dayta. Dito'y kalapaw tayaw ti pagyanam. Inang itay. Hala, di ka rumrumwar dito ya. Taday, rumwarak. Inak manin makipurdiya. Tapno na pagbayad tayaw, itinagano nga utang yaw. Balsamo. Itulbag kaw, to'y kalkalapaw ta. Tapno saan kaya makarwar ditaw? Ta mga nutila papapanan yaw. Sana di nakipupok dito'y balsamo. Agdangran kayo nga may inang itay. Sanon. Ha? Diyak agdangranan balsamo. Ay, di tayo lamo Tanay, mangrugin sa amot tayo di pa nagkabaw yawn. Iso nga awan kastay nakasigurado inang itay. Sanak pa nagkabaw. Sanak nagbagtit. Naging kakabaw ka naging babagtit ang balsamo. Anya? Sorry anak ko Inaramit ko tikas jay. Tapno sanak na nga ungtan. Sorry. Inang itay? Sorry no imutangak. Hanggamalahay. Pagbayad tantay kalding ko, balsamo. Hingkaila ko, tapna na pagbayad tayo iti utang ko. Ha? Ila ko tatay may siya, kajay mo't may siya, parchom, tasidaan ta. Basta di nakungtan. Sorry anak ko I love you, balsamo, nako. Sige. Napakawan kayaw. Inang itay. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan ti maysa nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo
Sursurando. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.